link will be fully operational. Maalibyahan na ang mga yangungo sa taga Mindanao sa kalisod sa pagtabok-tabok gikan sa ilang munisipyo, paingon sa laing bahin sa Mindanao, paingon sa Luzon ug sa Visayas. Tungod kay matod pa, konektado na ang mga tulay sa tibok nasud. Kini ang gi-anunsyo ni President Ferdinand Marcos Jr. niadtong Hulyo 22 sa iyang ikatulong State of the Nation address nga gipahigayon dito sa sulod sa Kongreso sa Batasang Pambansa sa Quezon City. As of May this year, 12,000 kilometers worth of roads and more than 1,200 bridges have been built and upgraded across the country. Of note, we have provided a budget to upgrade 367 bridges and almost 1,600 kilometers of road along our country's longest thoroughfare, the Maharlika Highway from Luzon all the way to Mindanao. Pasabot, mas dali na lang ang pagbiyahe sa mga sakyanan kay konektado na ang mga isla sa Mindanao paingon sa laing lugar sa tibok Pilipinas. Ang pagkonekta sa mga isla sa Mindanao gihatagan usab og prioridad aron dili na makagasto og dako ang katawan sa ilang pagbiyahe. Sa mga isla sa Mindanao, giklaro sa Pangulo nga mahuman na gayud ang duha ka mga dagkung tulay. Under our Inter-Island Linkage Bridge program, we expect two major bridges to be open to motorists this year. One is the Panguil Bay Bridge, touted as the longest water-spanning bridge in northern Mindanao. This bridge will connect Lanao del Norte to Misamis Occidental. The other is the Gikan Bridge in Zamboanga, Sibugay, which shall connect the Olutanga the island to the mainland of Mindanao. Ang 1.2 kilometer nga Gikan Bridge nga nahimutang anaa sa tunga sa munisipyo sa Alicia ug sa mabuhay Zamboanga, Sibugay, makonekta na sa mga munisipyo sa Olutanga ug sa tulo ka mga munisipyo sama sa mabuhay Tulusan ug Utulanga nga molos na sa Makapagal Bridge sa Butuan, Agusan del Norte nga kanhi gibulag tungod sa Canalizo Strait. Samtang ang 3.77 kilometer nga Panguil Bay Bridge nga anaa sa utlanan sa Tanggob, Misamis Occidental ug sa tubod Lanao del Norte gilawmang mahuman karong bulan sa Agosto. Sumala ni Misamis Governor Henry Waminal ang katukuran sa Panguil Bay Bridge makahatag og dakong oportunidad sa natad sa komersyo, turismo, edukasyon ug patigayon sa ihang probinsya. Edith Kaduay, Newsline Philippines. Stay safe!